Hi guys, good morning. Muadto mi karon dito sa ilahan ni Mother Earth. Unya si Mio among biyaan. Bye-bye. Bye-bye. Bitaw amo ning ubanon si Mio. Beb, ibutan sa ni dito. Sa imo motor oh. Sige na. Kigato na ta. Kuha na siya, power bank na siya guys. Akong gidala unya kay naamay inununan diri kagabi nga wala na hurot. Akong dalhon dito kay dito rami mamahaw kay naay kamote dito giluto ni Mother Earth. Nya karon ato ning dalhon ang sayang pud sad ni no. Aw di man ni masayang kay gisulod man sad sa ref. Do ihikot ni dato sa kwan o kay dugang nato sudan dito. Charger na ko. Ay sus unya na ng charger. Oh sige, ikaw. Gidali. Hawa. Sige na, kay ato na ta. Ato na mi guys. Pero kami namahaw, alas 9 na. Kay, nag-shooting pa sad lagi sa kuan. Upload para sa Facebook page. Mio, bye-bye. Bye-bye na, Mio. Bye-bye. Uban ka? Ha? Uban ka. Alina. Bye-bye. Kung sa pa may kuan diha kadugay ba? Ito na ta? Ay na, diha ang imong tinaguan di ay daghan. Wala diya mama. Nga scam. Dalhan na ako. Ikot na dato sa kuan, atubangan. Sa lagi. Kuha atanan. Wala diha. Sige na, pagdali. Kaong miming uban. Pasigar na ako ang suga. Ayaw, pasiga. Sige na, pagdali na. Pasiga na. Ay, wala na. Unya, daghan, pasigi. Right, diya mama. Kuot-kuot diya. Naidaghan dani ho. Iso? Pagdali na. Iso na. Ayun na. Kadugay, bagi nanin. Gawas na? Sige na. Bye-bye, Mio. Mio, bye-bye. Ikaw una gawas kay ako nagsiradaan. Ang? Kaning kuan, pultahan. Ayaw. Hala, naunsa na ni imong kuan. Nabasa-basa na kaunsay may kuan. Bye-bye na. Bye-bye. Diha, dali. Isa na puntahan na. Bye-bye ha. Ikaw. Ato na lang ipagmun ang suga. Ay hara ni siya ipasiga kung kintahay nga hapon nami maglakaw. Kay para pag-abot sa kuan gabi ihayag nya karon kay buntag pa man. Pwede ra ni siya nga dili ipasiga. Kaya ako biyang bayro na dito miagi kay kuan. 700 kapin. Nabayaran ako sa kuryente. Nya karon adto na mi sa Mother Earth. Mio. Bye-bye Mio. Bye-bye. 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 Sa mi wala mi sulod. Unsa man uban ka? Tali na. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Ubanon ni siya kay wala pa ni siya namahaw. Nya kagahapon gikaliguan ni siya kagahapon. No? Gikaliguan ka kagahapon no. Bye-bye. Tali na. Ubanon namo ni siya para makasuri-suroy na pud sad ni siya. Daw di lang ni siya buhian pag-abot dito sa kuan balay ni Mother Earth nga dito sa gawas kay mudagan na sad ni siya sa karsada. Wa ra bay pugong ni siya dagan, hugayang dagan dayon. Oo, di lagi magkuan. Di ka na ko ubanon. Ha? Di ka na ko ubanon Mio. Hugaya ra ba day nimong dagan? Tana. Ala. Uy. Magkuan. Bugat-bugat na si Mio guys. Hinahinay ra ha. Okay. Danlog ra ba? Ana ra. Uy, mahulog ka. La. Uy. Ay, nagawa ni ko kay Ha?
Bugong daan diha. Basig mga lampurnas ta daan eh. Di paayo na ni mong ligid. Ha? Ang board. Asay bolt. Ang ligid ba nabali man kani pagbutang? Baka. Gilit siya na ligid. Ay ang kuan. Igdan abi lang board dan. Tang hindi na udayan. Nara gyapon nila sakyanan da. Wala nakuha gyapon guys ilahang sakyanan. Kay grabe man kadanlog diri ang dalan. Ya nagpukot ang ilahang ligid. Nara gyapon oh. Nay wala lugit na lubi. Ha? Unsa ba itong mga lubi nga gipagsulod sa sako? Tama na. Di dahil ko sa ayun tayo pag-agi dito, agi ho. Uy, ginoo. Yakot lang burot sa kawas ya. Dani oh, nagpukot dahil sila Dani oh. Uy, Ganun eh. ayaw na na agi, danlog na na. Uy, ginoo. Hawid na miyo. Hawid miyo. Di ba? Isa pa. Agoy. Mio. Agoy. Ay, dia dari Mio. Live ko Mio. Live Mio wa bot. Ito na ya. Panagbo si Mio sa pamahaw. Ala. Okay. Meow. May lang og na. Agoy puyo Mio. May lang na ikanon dito ni Mama. Kamuti na ba ito yung gilungag siguro? Kao na Mio ko. Ay, agdungag to si Mama sa kuan kanon kay naman si Rilona. Eskwela. Okay. Mio. Okay, ginoo ko. Ay, ginoo ko Mio. Grabe ang dalan diri. Da nagi sa kuan. Grabe ang dalan diri. Okay. Targitunon kayo. Delikado ka may sipiat ah. Kagba lagi ka. Mura. Ako'y nakasangitin nyo. Ako'y nakasangitin nyo. Dadara. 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 Kaya sayo-sayo ang motor ni Mario. Ay, gino ko. Na kalsada na distansya ang akong payag sa kuan kalsada tanawa bato-bato abot sa man nga niya kuan man dito oh. Pagailia dah. Huh?
kay Rinan. Lagi. Nanami guys. Nanami diri guys. Kasada. Ay, paglukso diha. Paglukso ka ha. Ala. Diyan namin diri guys. Si Alan na trabaho. Oh, di na si Alan. Ala. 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 Sa? Sa balay nagmeeting-meeting puno ang utangan ni Madir. Takay diretso tag panyapon, papanyapon. Pamahaw. Ali. Sama nakanaog ka? Agkanaog ka? Di ka pwede magkanaog ha kay labihan ka kakuan. Hala, may buntag mga madam. Agi ko. Agi ko. Oh, dana. Diha kalahos. Kaya pamahaw ta. Mother Earth. Ha? Ah, di ni siya bahala siya. Yung sama ni siya nga. Diaper. Ha? May ingka nga. Pagdungan tag pamahaw. Unya karon naguna-una di ay ka. Ngano wa man kanan yapon? Ginamos di ka kaon ginamos, nakalawit na ng ginamos. Ay pag di ko diha kay way lain sa taan. Agay. Buang ka. Pensa ka. Hawa. Buang ka. Ikaw halabihan gi ka kakuan ha? Si mama ako. Ayan ni ate power bank ni. Paapila kog utang diha. Paapila kog utang. Tutuig bayad. Paapila kog utang. Wow, di arang kamuti guys oh. Di kay magsukat ta sa kamuti ha. Unsa nang ipen? Pagpuyo 1,000. 1,000 ra gani kay di ta kabayadan nagyaha kung dako kaya atong utangon. Ha? 3,000 dihara ikuan sa imo ha. Ala diskumpiyado sa ni si mama murag dili ag bayaran. Ah, na insurance ay hawa miyo hawa. Hawa. Ha? Insurance di ay naa. Aw naa na pa insurance dana. Lagi no. Ang uban bitaw guys kasagaran kay nag-apil da ng mga kuan cooperative kay ngano ang cooperative na ay insurance. Kung kitay matsugi ka na pud sad ma dawat nga insurance. No kay insured naman kadaan. Nya ang uban kasagaran sa uban karon nang giapil sa cooperative kay para pag matigok sila na sila'y madawat. Nya si Mio, dani ra ka dili ka magkaon na kay bawal na si mo ha. Pinirito na maguna isa. Unsa pinirito? Pinirito to. Pinito ang gawas, binamos. Abi pisto. Di mo sila bina. Nahulog. Oy sir, pamahata. Kamuti ra ba niyo? With ginamos, kani pinirito ni? Oh, giprito na yung tik. Nagawag ganin mo kita. Hala, pisko. Then, ano ka, ganaan lang si Kamlo? Ali kay pamahata tate. Ah, man si Mio ibutang. Taning, tapi. Ay, sir. Tayo so, Ingka. Ikuan sa tong isda kay makuan. Dito na butang sa tindahan si. Well. Ha?
Pinirito na ganina no. Arte pagigpirito pirito. Itong bawas ako. Ayaw na pag inita. Pangit na siya kung initon. Ay agkabuang kagaling. Ante Merce? Ali ba? Ka nagkatulog gabi ini ay? Si Mio, dili ra sana mo ibutang si Mio. Unsa ning diaper dani Mader? Hindi na Unsa man hugaw ni dili? Ha? Ay ba pagkakuan ka ang kaon na ha? Ali na ka? Ali na mo? Uy, kanapa niya po? O pamahon. Madam, antipin. Ay na, kay kamuti oh. Ya, si Mio, dana ra ka Mio ha? Dana ra ka, ha? Lahi man namong pamahaw kay diretso man paniud to. Ante. Mio, dana ra ka Mio. Dana ra ka. Dana ra ka. Plastar. Dara. Okay. Kami ni abay ni Inka kay para hayag. Ore ka ensas kamote. Kuma naman na sila kaon, una-una naman na sila. Kaon ta kamuti sir. Sige, ma'am. Kuan na power bank. La pamahaw ta. Dana ra kami ha. Kamote ra man akong kuan. Dito niya nga kuan. Antipalo. Ilang kilo ang tipan ko. Tag 25. Pangayo ko. Dana ba? Tong kuan. Dani madam. Okay, ang tapito ba na nag-harvest ka kamote? Ya amo. Na may amo day dana da sa dahilig. Ambot kasi ya amo dana sa dahilig. Ha? Si Masi. Masi iya amo? Guys, kaon ta. Nasi Inka kaning dani o napangas kay. Ngaon ta guys. Managbo mi sa birthday karon. Madam Ilin dani do si Madam Ipin. Birthday. Tara. Hi guys, kami tabirak. Sa kanda. Tabirak. Ato niya eh. Niyo. Kinsa si Auntie Jijet? Kami tabirak guys ha. Siguro sa mana. Ano sa? Ay uli mamano sa di ay. Saan siya dito karon? Uli lugar, ako ba lugar mana? Ubanan daw ano niya. Aray, bibi. Bot lang. Ubanan. Hindi si bibi kay medyo ko mo kay ito. Pagkatahon mo ito mo sa 20 bibi. Ang gastos la? Ano? Uli ay mga pinagmay ra. Hinilo ba? Hinilo. Nag-inga mas si Bibi nga pa to. Anong 29 yung patron ana San Miguel? 29 ba? Ada pitungod na ako. Paglingkod ng Ipin? Lumbia. Miguel na. Bigan. Diya kaon. Mio dana ra kami ha. San Miguel na da sa kuan. San Miguel. Dito man makabot sa lumbia. Salamat sir. Pues sa kasi, Honda daw. Ang nakanindot sa kuan, ang mga cooperative guys na ay insurance. Kaya kung mamatay na ay madawat nga 20 mil sila, 15 mil. Matay? Uy, 100,000 da. 150. 150,000? Maskin unsa klase nga patay. Ano ba? Microfinance. Rapi. Daw ang Rapi, kuan man kay like, insured mo na yung mga pamilya kon. Ha? Insured ang pamilya. Pero kung Kung kintahay lugar og unsa 50 na lawan. pila? 3. Depende kung unsa klase nga pagka hospital or maskin nagpundog ka sa hospital. Basta kay nagpa-hospital ka. Na-admit ka. Oo, ma-admit ka mo hospital lagi. Kanang ma-admit ka. So kung kintahay lugar og kintahay lugar simbako si mama nga covered pa na niya mga bata di na. Kato ang Kuan naman ang kato. 0 to 21 mag-covered niya. Wala may kuan. Para nimo. Lain nato. Para nimo may. So kung kintahay na anak si mama nga 18, O apil na. apil pa to siya. Covered To 50 lugar niya ang adlaw dito sa hospital. 350. 350. Hindot ya siya na. Kaya ako na nagpa-admit magi ko. 50 magid na ko na ko ang Sa kuan. card daw, kaya na ang 500 ang adlaw. Mo ba? 500 sa card. Dako di ay. Dako ang sa card. Basta Adlawan. sa kuan ta. Katong sa imo madam nga na hospital ka nakakuha jud ka dito. Ito ako to. Unsa may requirements kung kuan? Kuan ng medical certification.
Ah, pero dili diha dayon kuha makuha. Yang insurance. Oh. Ko dahil mahikay ito naman. Ah, Tinawag si Mio. di ba sometimes hospital ka di ko nimo Di makuha. pa kain pa man to iko. May process pila kadlaw. Magawas ka. Mm. Igo mo nito na may imong Dili mga pare sa asa. Mga biling. Kuha dayo kasmad si mana. makuha na ito yung si Mana. Ikaw pagawas nimo imo to ipalan. Pakuha lang ni mong billing ba. Pailan to nimo gikas. Pero ayan nalagi makuha kung makagawas na ka. Oh, makuha na to nimo. 250 ang kuan. Napay mong tambal nga paliton di makuha pa to siya. Ngano pati di ay billing sa kuan hospital. Charge sa ilaha. Mo ba? Da rapi? Kato mo nakuha ito tanan. Kay kaman. Si Bindes man ko. Mapa. Admit. Nako ma 35. Sa 250 man. 35. At 350. 35. Na kung kintahay o kuan kana ang ay sunog. Wala sila insurance sa kuan. Sunog? Calamity. Karon Wala. calamity. Ano na lagi na ada? Wala yung calamity. Uy, sabat mo. Wala na ilan. Kay nalugda na dato na nagcalamity. Daw be kay bagyo man to. Daghan man kay to. Oo. Ay, nagunog. Yurad. Di horot ang ilang tanan ba yung dahil membro mahurot ang kwarta nila. Mao di ay ang gitanan kung calamity. Pero ano kung calamity? Kintay anak lunop. Oh, O daghan damit. membro. Gawa siguro og kintay sunog lang nga isa ka balay. Bisan pa gani kung sunog kay ang sunog calamity kay pun kay may mag-isa ka balay naglukopon. O lagi. Ni membro niya to niya diha ang nanasunog. Oo, Wala masali lang. biundang ang calamity. Wala na. Pero namin calamity sa una first loan namo. Kami magid pinakaunang mangutang. Dinhe, sa dinhe sa Nakasapon namin ang calamity. Katong bagyong Juan. Itong udit. Katugid. Mayo. Kaya gito. Hulot ng kuan saging nito. Dagan Alam, kayo Juan. damage. Calamity adto. Ihapay ang rapi. Ah, Calamity dito na tanan ng insurance sa Tagdugay. okay. Ang disgrasya ay ang hospital di man ingon nga kada adlaw kag hospital. Na mga hospital sa Lagma na Sa lagma naman. Na kung karon ang iyang beneficiary may nawala nakadawat sa 15,000. Kung kintahay lugar og halimbawa naay mamatay diha dayon makuha. Imo gyapon to ipay. I-file pon death certificate na. Si Ben, dis gyapon na mo kanya. Na kung kintahay ingani namatay na ang member. Unya Unya napay utang. napay utang. Quits tanan. Di man. Oo. Ano ba? Ididak na to sa kuan insurance. Alam, mamatay ka mo ka pa nag-loan. Mupagig ka na rin. Iba kay katuatanan. I-quiz to tanan. Quits gyud imo utang tanan. Unya kung mamatay ka, unya nakatunga ka na pagbayad. Iuli tuwa ang imo nakabayad. Nana siya. Balik sa imo. Kasi iuli ang nakabayad. Katong imo nakabayad na, balik to sa imo. Nakatuma ka naman. Wala pa ka nakaman sa imong utang nga abot sa month. Mao ba? Na kung kintay namatay ka unya na kay utang, ididak na to sa iyang kuan insurance. Wala na. Automatic siya. Wala na ibayaran tan utang. Mo ba? Ano yan? Automatic. Mayo. Saba kami yo. Ano tamyo? Mo din naka kuan nindot sa kuanda kay na insurance. Mo lagi nga ang uban guys. Klaro nagpamimbro na sa kuan mga cooperative. Kay kuan man Ano na may insurance? insurance. Katong imong loan nga kwarta, katong imong insurance dito kag didakik ugma ikaw kon kala didak na dito mo. Halimbawa mag-loan ko 3,000. 3,000 buo ang Di didakan na to sa imong insurance uban nga mga P di mga PP. Ang bilin sa imo 3,000. Na bilin sa plus. Kay 3 man ang insurance. 300. Napay may kuan P o 300 na. Ana imo na din uban na din nga kuan mag kuha ato mong 3,000 makuan sa 400. Unsa man to ang kuan 300 the whole year to? Ang 300 Oh. bulir na. Kay kung na karon mag pero renew gyapon to nimo sa imo mangutang ka. Bae.
Ala. Kada lugar utang hatag ka insurance? Oh, didak na po dito sa imong gilon. Tama naman po, inom naman kabuhan ang Ano ilang Anong kabulan? Ah. Abot anong kabulan? Nag-renew ka naman. Ah. Didak na po to dito kasi imong insurance. Na kung kintahay og karon napamimbro siya. Unya narilisan na. Oh. Pagkagabi namatay. Ana. O ana. Dawat sa insurance. Dawat ka mo sa insurance. Kaya nanmimbro naman siya. Na-insured naman ka. Ano ba? Nanabay mo insurance sige. Muna nakanindot sa kwanda. Gawa siguro og wa pa siya na kuan. O para siya ma-membro. O siya makakuan sa insurance naka-cover. Nang ano lagi katukang anhing yaibing. Ano ka lang to? Di ba rapi to siya ma? Wa man lagi to nahatag diretso. Murag na question pa man to. Ha? Nakuha naman to. Ang nahatagan din Oh, siya na to? pero dili gid ingon nga pool nga kanang abot sa 1.5. Ay, dili man po siya rapi. Sa kwan po siya. Asa. Ah. Asa. Ato ya ibe? Oo. Ay, wala man to Ang asa, wala man ko insurance sa asa. Wala insurance sa asa? Wala man to nagrabis ibinda. Asa man to. Asa to iya ha. Gamay ra ang kwan sa asa kung mamatay ka. Gamay ra yang kano. Makuha. Nakuha. Mo ba? Para sa Pero mas dako ilang hospitalization. 500. Kung ma-admit ka. Unsa na sa giluto dani agoy Ginoo ko na unsa na maninggi. depende kung sa kadugayon nimo. Ulit sa kadugayon. Oh, sa kadugay yun lagi sa imong pag hindi pa harapi ba nga ka automatic karo dayon da. Basta mamembro ka na. Kung dugay na ka nga member, muna ang magkuan siya sa base sa kuan Imong red. Imong rate sa imong Ah, kadugayon. O loaners ka na. Pero kung baguhay pa, Hindi pa. Kawa man ko nakakuan po na ng card. Kaya nga kung nakuan kanila mga rapid. Dahil na naamot sa uban. Gagawin lain mag-appeal ng rapid naman. kada buwan ay kada semana sada. Ay, si Mano. Ang sa card Pero kana imo, kana karon imo 3 mil, loan. Mag-net ka lang na sa to 2,000. to 5. Oh. To 550. Oh. Dayon, ang imo danda ng semana, panra, 1,000. di na, Oh, 200 kapen. 250 mo semana. 250 na ang Apil buwan. na dana ang imong savings sa 250. pila na yung Pila man yung savings di ay? 100? 100. 100 savings. 5,000 na rin. Pila man nakabuwan ang Hindi sa imo account, 5,000 na okay lang ka. pila. Karon dali sila kay tagagmay naman kay pa insurance. Iya, nila 3,000 ro. Dapat 5,000. Dapat Basin- 5,000 inuunahon? Oo. Basin mag-ingon sila ba nga? Ni sulod ra ka dani ni utang ra ka kay insurance ra. Sugot na gani sila, sila rin nag-ingon nga, sila kay mag-ingon nga, bahala gagmay ra kay basta insurance. Pero kung gusto nimo nga mag-loan ka og dako, Dako okay. mas ganahan nun lang. Nadako pod baguod pod sa tabayan. Ikaw ra gani mag-adjust. Lagi lang kay nila ba unsa kadako ay maingon. Mo lagi. Na ikaw man sa pag-abot si mana. Lagi. Kay Kaya sinima na sada. dako ka. Katon ta binuwan da. Ang katon ta. Kay ginaahak Na kan kanay sinima mo na balik mag. kanay ang imo karon, mag-enter ka primero. Ang imo buwan na nakabutang 1,000 kung 50. 1,000 ang buwan. Na 3 mil. Oh, so 3,000 Dat mil naman. pila man nakabuwan ang humanon ang 3,000 unom. Dako di kay lakuan di ada. dako kay dag. Unom niya. Kung 16 weeks na ka, makaribits man ka. Pero sa unom ka buwan pila sa unom ka buwan pila ang imong savings na to. Ang savings, 3,000. depende sa imong kuan, makwinta naman nimo. Ay ang semana. Semana 100. 100 na. Ang imo ba yung savings? Sa isa ka semana. Upat, sa isa ka buwan, isarbay ka semana. Sa isa ka semana. 400 ra imo savings. 400 ra isa ka 400 na. Pero sada ang 400, 400, 800. Oh. kung mag-release Sa unong ang kabuan. Napo sa kay 1 ay 2,000. Tayo mo sa kuan, 400. imo 2,400. Sa unong kabuan nimo nga savings. Ya kung di mo withdraw, hindi magdali pagdako. 2,400. Niya katay imong unya, savings. 6,000. Kung mag-upset ka na, makuha pa to nimo. Ay sakto ra di ay no. Dili sad ingon di ay kay nga dako kay ngano. Kung kintahay 2,400 ang unong kabuan. 2,400. Oh, ang imong savings. So sa ato pa sa 2,400 unya 3,000 ang imong gilon. So nahulog to siya og 5,400. Oh.
So, di bali ang gila ha, 600 ra kay 6,000 man ang kuan. 600 ang kabuan. Kabuan. Kaya namin savings. Savings mo. Di sa kayo ka. Dili kayo siya ingon. Niya ko kapag apike kati mo savings po. Dito mo withdraw apike man sir. Withdraw ko ako ibulong mo. Kajot lang, kaya wala pa yun nilong ag na. Pasita ni karon. Pagkaon lang sa kamote. Kinsa siyang tijijit? May tabel guys ha. Baka siguro naman na. Ano Rosa? Ay, uli, mamano sa di ay? So ano sila dito karon? Ada pet? Sila man lang. Uli lugar, ako ba lugar mana? Ubanan daw na niya. Apa Bibi? Bot lang. Ubanan. Ini si Bibi kay nusukol mo to kay kay pagtahon mo mo sa 20 Bibi. Ang gasto sila? Ana, tuloy ay mga pinagmay ra. Hinilo ba hinilo? Nag-ingat mas si Bibi nga pa Anong to. 29 yung patron ana San Miguel? 29 ba? Aga pitungod na nga kuan. Paglingkod ng ipin? Alon dia. Manibigyan na. Bigan. Diya kaan? Miyo, danar kami ha? San Miguel na, da sa kuan. San Miguel. Airport, dito pa man makabot sa Lumbia. Yung dia airport yan. Lumbia. Dini pa nakapit sa airport. San Miguel lang nga patron So, Santos. San Miguel gani. Butangin sa bebe. Na dia. Dali. Madam, sige ka, madam. Iya. Hindi naman ko. Hindi naman kayo gagmay. Danar kami oh. Ano na ako? Gani pang insurance lang da. Pero kung kintay o magipit ka, pwede ra magpunta. Ay kung kintay sad kung mag-loan ka. Kanya napa kay utang. Bayaran to nimo ang imong hanggaan. Didak balance ka. Ha? Didak balance. Pero dili sad sila mag-release kung kintay bag-o pa ka nag-loan. Di pa. 16 weeks ka. 16 weeks Oh, jud. abot sa 16 weeks. 16 makaribits ka. Imbes to imong kuan. Karibits ka sa 200. Kaya ako kasi yung pakaribits na. Dugay na di ka na day. Kaon ta kay. Ang uban baya kay dili baya ingon nga pwede ang kauban sa kaipon, kalibin. Dili baya ang Na kay kabutang ka ba sa gyapon single ni imong kinsa may beneficiary di sila ra gyapon. mama o papa. Pero kana siya di na pwede beneficiary. Jadi man valid ah. Single man. Dani ra ka ha, di ka magkanaog kay naa si brownie dagan sulit.